So, hello guys. Good morning. Have a blessed day, everyone. Today is June 24. So, karon is alas 6:30, 6:30 in the morning. So, I decided to vlog and have a great day to me and I'll see you. Karon, nag-decide ko i-vlog og unsay naa sa among tugkaran, a province life. Because I'm living in the municipality of Balilihan, province of Bohol, Philippines. So, let's start! Yung butag sa tanan once again, sudaan ako sa among gawas, ipakita na naho kung unsay naa sa among malaki-laking tugkaran. Or, against the light. Okay lang. Flowers. Diba? Naku kayo. So, wait lang kay magkuha ko og tuwag manok. Sinala si Sunny Jen. Hi Sunny. Kuha ko og tuwag manok. So, nga na kasirok ang mga manok guys. Sirok adyo oh. Pero okay ra kay ihaw man inig dako. Sugbaon na yon. Pero ha ilahana pa yung mga manuka oy. Cobra vine. This is a cobra vine. Cobra vine. Daghan mga baya pud ani, daghan na tabakan ni cobra vine na. Maayo diha cobra vine. Diha na nay ubi ana ba? Wa man hituro. Wa siguro mo angay. So na kami kakao. Diba? Ano tayo gamong tabliya. Isagol og yan na. Isagol og sampura. Pud ay hindi maklaro. Kapayas. Dibot ta sa luyo. Kakao gihapon. Miracle fruit. Saging. Mangga punuan ra wat nay bunga-bunga. Tawong. Diba? Oh, nanay utanon. Nanay utanon si Marvie. Mani daw ni, mani nga kahoy. Duha nay bunga, lami ni guys. Mani nga kahoy. Diba kasagarang mani kay kanom sa juta. Ang juta, kita naman gyapon sa juta pero kanang mo kahoy ba? Sibuyas. O di na kailangan mo palit og sibuyas kay naanay tanom si Mader. Sili at sal. Diba din sibuyas na pod. Kamunggay, malunggay. Luya. Singa na niya. Nay usay nga na ni nay? Patula. Oh, patula. Tangad, tambok, liwat sa video. Chag. Kani jod pabida. Sani? It's ubi. Ubi na ni nanay. Ako'y gaguwad, siya'y gatanom. O, diba? Gani. Pagani atong luto. Then, kapayas na pod. So, maghapon, nay kapayas pod.
Hagkapayas na. At sa kapayas na pod. Lukari zebyo. Ay, anak zebyo oh. Maklaro na ang intan. Nas nanay ng labanan. Ami tabay. Tabay. Balon. Awam na guys. Saging. Kakao. Nga mong lumos ito nga. Nubura. Ganun sa to. Flower, flower. Orchid. Buungon. Doon ko magagong baboy. Tigi-tigi. Diba? Hi! Unding! Ayo ding. Uy! Ayun siya magkakaula rin. So yan. Yan ang baboy namin. So dito. Na ay balanghoy. So kanin. Balanghoy nanay. Saging. O diba? Libre na. Anak, kamutihan. Bawa na magkanay unod. Yan. Nakandahan na mo. Nagkupras. Wow, nice. Wow. Lumisang probinsya life. So that's all for this morning video guys. Hope you like it and don't forget to subscribe. Hit the notification bell. Thank you. Bye.